sa atong lukop nasod sa Manila si Senator Nancy Binay nimando nga imbestigahan ang Butuan Doctors Hospital human gingong wala midawat sa usa ka masakitong 10 anyos nga bata hinungdan sa kamatayo niini. Si January Chan dunay congestional heart failure, diabetes ug kidney problem ug i-admit unta sa iyang pamilya sa ospital apan gingong wala dawata tungod kay dili o dili sila makabayad sa 30,000 pesos nga gipangayo sa ospital. Tungod kay wala dayon na atiman ang kahimtang, ang bata nakabsan sa iyang kinabuhi. Matod ni Binay nga base sa Republic Act 8344 Section 1, walay katungod ang ospital nga mangayo og deposito gikan sa pasyente sa mga emergency cases. Giawag sa senador ang Department of Health sa pagpahugot sa maong palisiya sa tanang ospital sa nasod.